Clayte, naipan diha inita na sa oven kay paistak sa panday. Muad ko sa ko dito kay magpatuktok pa ko sa manok. Ah, sige ah. Ako sa inito ning pan. Saba man yung mga manok. Ayay, duda ko ba mo rin ito ka na po mga kiriwan og manok ba? Natag-an ko palagi oh. Nara pa ni suro sa mga kulungas ng manok. Hoy! Nara pa ka diri ang awat na mga manok. Jawa ni mo pre, imo man ko pakuratan na kulbaan mi ako pre. Grabe juga pre ba, bago tuig na wag mga gabag-o. Dili uy. Baa pre manukan na. Ang tinuod pre, nagbago na ko pre kay bagong tuig na. Ay na, ganahan kag bayong Ay. pang. Sunda na pa yung manok ba? Dili ihatag na ko na sa inyo kay. Ihatag Basig sa manari mga ka po ho, nakaisudlanan sa imong manok. Bayong pa ni sudlan nga dili man. Mao jud ay sudlanan pre, tanawar ko naon eh bangag-bangag ro mga ginhawa ang manok. Bangag-bangag sa imong mata. Kani nga sudlanan para na sa mga kawatan. Grabe ka pre, di jud ka mo tuos ako pre, nagbago na lagi ko pre. Bagong tuig nga di na ko mangwag manok sa silingan. Nang ni mo mabag-o. Sus pre, maputi na lang ang uwak. Nagbago na lagi ko pre. Ang tinuod gani pre gibuhatan dagal pugaran. Ali, dara. Dara oh. Pugaran. Oh. Wa nindot kay ang pugaran no. Ayay, wag ka pugaran bagong tuig na. Sige lang mo ko ta yung kikol nga bao no. Katol ba kon kaayo pre? Na gina simbol wag ni mo pre tumaka kay ni mo. Ano ba ho? Humot magod ba? Pero lahi sa tuwa pre. Gagi. Tindot kay magini mo ba? Gani para na si mo pre pambawi na ko karon bagong tuig. Kada kay bawi na pa mo. Oh. Ato tas balay ta, mangistak sa ta. Ay, di na ko mo snack pre. Sumangil juga ba? Sige na pre ba? Ay karang actually pre busog na jud ko pre, di sa jud ko mo snack. Sige na, ato tas balay ka dali ra. Wa nga po ni mo kundi pa nang kumpare di ko mukaon ba. Pero man pambawi na ko ba? Sige pre. Dali pre, mag-snack ko dres balay. Kay ano? Atong i-celebrate imong kabag-uhan. Ora imong ano, sudanas manok. Ay pre, wala pa din nahuman ninyo ang balay. Ay kaloy Ginoo pre, wala pa gyud. Pero sige lang pre, kay hapit naman na piniksingan naman ni dire. Unya kanan dire. Butangan ni og teres mohon. 20% na lang hapit na 20% na lang gamay na lang gyud. Pero pre, maulaw mo masulod ra pre. Dato, dako naman ganin mong balay. Maulaw sige lang dali na. Wala na ba bakal dili papatimbang nimo. Mangawan ra man ta. Dali na. Sige. Dali sunod dali. Tay lang ko Pre, sige dugay. Pre, kay isa. Manghud pre, maulaw ko bapa kayo. Sabi ako, kaya mag-anda mo lang na sa pagkaon. Eh, kung nusod pa na sa kwarto. Pre, sexy kayo na pre. Maulaw na dyan ko pre, promise pre. Sige na, liwag kini sa kuya. Dali na, baka mag-istak na ta. Maulaw lagi ko pre. Dali na lagi pre, kaya mag-istak na ta. Sa mukha ni niya. Ay, dili lang lagi ko pre. Maulaw dyan ko na yung manghud pro. Sexy ko bapa kayo pre. Di na maguguprato niya ginto igod nga. Baga kay na, promise pre. Di na dyan ko mukha niya. Isa pa pre, busog mo kay ko. Ay, dili, gid ka. Sige, alin na lang ka, kay dalaan na ka. Okay na ka. Sige pre, ako sa kuwaog istak ha. Ayun na. Ano ko kay pre? Kasi ayaw na. Ikaw ba? Ay, nagtalik din ng grasya. Aw, mao lagi pre, magagaba ko nung tatalikdan ng grasya pre, pero sao naman. Busog kay ko pre niya, maula ko kasi manghud ba. Nya pre, muna na ugla ka pre, muli na ko pre ha. Sige pre, salamat kay pre, salamat. Halaya! Nawa man nag-oven dire! Ha? Kasi nawag oven Clayting, naaraman ko di ha? Ya, promise niya di ang oven dire na tisuntan! Unya, og naat sila ka, nawa malagi di ha? Halaya, ni Sud, bayatos Mr. Lim. Ha? Imposible po Clayting, nga nagbago naman to. Sure jud kaya nga nabag-o to. Oh, good, sure, good kaayo kay. Di naman ito mga matong manok sa silingan. Kipa, agdag ito na kudril pestak. Wala naman ganyan ni kaon. Di na manguhag manok sa silingan. Butang na food. Oh no! Ikamay mo lang na isahan ko ato ba? Ay, boss! Oh, ano man? Karing, nakoy balik ya oven boss. Ano pa na? 5 mil lang para sa mga. Di mo na 4,000 eh? Sige na lang, kaya hangyo man kapag tuig, di, binamano lang po na ko ni Simo. Sige, 4 mil na lang ni. Asa magigigan na ni? At dinaog na ko ni boss. Christmas sa gatong New Year ba? Ano si pangitana, palitan na ni boss. Sige. Oh, 4 mil lang dra. Hapad dra, 4 mil. 1, 2, 3, 4. Napagkasugawan Uy, grabe, 5 mil lang ni boss. Ayaw na, kaya may 2 mil balis gasolina. Ay, i-check sabi, i-check na daw, legit daw, ma-open na daw. Ay, okay. Gab. Oy, okay kayo, kondisyon kayo. Ano lagi pagkapin? Ha? Ay, pagkapin pa. Ay, pakapin pa, New Year na na. Ano sa ka, boss? Grabe. Di na ko alkansi.
Anas!